Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini manghigala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Biyernes, no? Pizza 4 na kini manghigala sa bulan sa Abril. Nahala, no? May munto na kanatong tanan nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Aboy no mahigala, no? Ato dahil nga timbayaon usab ug mayong munto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato usab nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Ako dahil timbayaon mahigala ha. Ang akong mga classmates, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, o gingamanusab si Father Tonton Arnaiz. O ang atong mga classmates sa Cebu, no? Kumusta na si Father Kipling Agravante, Father Joey Belsinya, Father Joseph Anore, Father Mario Atienza, Father Rosder Noel, si Father Monsignor Tingting Angkahas, si Father Peter Necesario, si Father kanag Omen Mahusay, Father Milton Medina. Kumusta na mga higala, no? Nang hinaot kita mga higala nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Okay, no? Bido mga higala, ari kita sa ato ang ginagmayng hisgot-hisgot, no? Advance happy fiesta dahil mga higala sa ato mga kaigsuunan nga mga Binduyanons. Oh, kumusta na, no? Mga Binduyanons mga higala, kumusta na? Nang hinaot kita nga ana silang tanan sa kapiskas panglawas, no? Kuan karon mga higala, no? Kanang bisperas man siguro ron mga higala, pizza 4 na bisperas ron mga higala, no? Pizza 4 pizza 4 na kini mga higala sa bulan sa Abril. Uy, bisperas na ron mga higala sa bisperas na ron mga higala sa kuan kining bisperas na ron manghigala sa kining Bindoy, no? So advance happy fiesta na kanatong tanan manghigala, no? Nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Kumusta naman dahil si Mayor Habagat? Ang manusab ang ako ang amigo nga pare din na, no? Ang kura paroko din na, no? Si Father Nestor Rimata. No, again, happy fiesta, no, expression kani. Abi the way kining fiesta mahigala, no? Dunay uban nga medyo wala kay makasabot og unsa kining fiesta, no? Abi no, ang fiesta mahigala, these are expressions of our faith, no? Sama gud sa kanang nagpasalamat ta ba sa mga grasya nga nadawat nato, mo punay atong gipagsaulog panahon sa fiesta, no? Nga nagpasalamat pud kita nya mo lagi na, no? Nga tagaan kita og mayong lawas mga higala, no? Itagaan kita og mayong lawas og padayon usab kita mga higala, no? Sa ato nga mga buhatonon niining kabuntuhon nga nagkuan kita mga higala, no? Nagsaulog kita sa fiesta, mga fiesta nato, no? Kay gani ang atong Ginoong Hesukristo ni attend maganig fiesta po, no? Ato kanang mabasa mga higala sa Lucas Kapitulo 2 versikulo 41-51, no? Nga ang atong Ginoong Hesukristo na mista po, no? Panahon sa kapistahan sa pagsaylo, no? Katubi taong dako kay okasyon sa mga Hudiyo, no? May mga fiesta man pud sila nya usa na di ana mao kining kapistahan sa pagsaylo. Nabuna sa atong sa kasaysayan po mga higala, gihingusgan po na sa ato ang mga kining atong mga kaigsuonan nga mga misyonero, no? Ang atong mga missionary priests, no? Nga ila po nang gihingusgan gyud nga matud pa manguan gyud pud kita, magsaulog kitag fiesta kay nganuman gihimo Manila kini nga paagi, no? Aron nga makuan kanang gitawag nato mapuy-an nato ang pagtulunan ni Kristo. Kay panahon sa fiesta doon na bayay mga pag-ampo, doon ay mga pagpaambit sa grasyang nadawat, ingon ana, no? So doon ay uban nga dili kay sila magfiesta pero okay ra sad na. Pero alang ni adtong naanian ng mga huna-hunaa nga magpasalamat kita sa Ginoo mo nang mupaambit kita sa atong grasya, panahon na sa fiesta, no?
o usa sa mga paagi sa pagpasalamat o ang pagpaambit o niya panahon sa pista na gina, no? O niya ikaduha kini pong mga pag-ampo, no? Mga pag-ampo gid punta, no? So alang na antong nagdebosyon gyud, magpista ra gyud ta bahalag wala tay dili tadaghan kayog income, magpista ra gyud ta. Ginagmay ra gyud bang higala, dili lang kay nato pod kana bitaw kanang bitaw nato magdinag ko kita bisan kung aulo api kay sa ginagmay lang, no? Yato kanang atong himuon kanang adlaw nga usa ka maayo madipayon nga adlaw alang sa usab kanato, no? Kay matud pa sa Salmo 118 bersikulo 4 moingon kita, this is the day that the Lord has made, let us rejoice and be glad in it. No, sa to pa kining adlaw mga higala, usa kini sa mga adlaw nga gihimo sa Ginoo aron kita magsadya, no? Sa Salmo 118 bersikulo 4. Ayan, no? Nahala, no? Padayon ta mga higala, ari kita sa atuang ari kita manghigala sa atuang kining gitawag og CBCP News, no? Bagong obispo sa kining Diocese of Pagadian gitudlo ni sa atong talahurong Santo Papa, no? Siya mao si Bishop-elect Ronald Anthony Timoner, no? Usa siya ka batanong pari nga napili aron manghigala nga mahimong usa ka obispo, no? Si Padre Ronald Anthony Timoner kanhi usa lang ka ordinaryong pari, karon gipili siya ni Kristo nga gipili siya sa Vatican aron mamahimong usa ka obispo, ug siya karon ang gikatakda nga mamahimong obispo sa Diocese of Pagadian. Balita mga higala gikan sa Vatican, gidayeg sa anong talahurong Santo Papa ang International Red Cross diin may paabot sa matubahinabang ngadto sa katawhan sa Myanmar, no? Dako kaayong disgrasya, dako kaayong kadaot karon sa Myanmar, sanglit ginaingon nga aduna nay 3,000 ka mga tawo ang nakabsan sa kinabuhi sa maong linog 7.7 earthquake, no, nga niigo sa nasod sa Myanmar. Mapasalamaton kayo ang talahurong Santo Papa sa International Red Cross nga nihimo gyud og mga lakang aron nga matabangan ang nasod sa Myanmar. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ug padayon kita sa ato ang mga buhatonon, no? Ari na ta mga higala sa ato ang mga catechesis. Okay. Pero katigisis na ito mahigala, matud pa din pangutana, unsa man ka-importante ang kumpirma. Of course, importante ka ang kumpirma. The believer will be equipped with spiritual gift of the Holy Spirit according to the grace that has been given to us. Ito ka nang, kung natong basahon sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 6, nagkanayon kini. Busa, angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos, sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon ta kini, sumala sa pagtuo nga niya kanato. No? O niya, sa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 19, 3-6, sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Kunya nagsulti sila nagkalain-lain mga pinulungan ug nagwali sila sa pulong sa Dios. 12 sila katao. Sa to pa dunag yung mga paghitabo nga susama ni inim higala, no? Sa nahauna kanato. Ano? Kunya sa Isaias Kapitulo 44 versikulo 3, kay paulunan ko ang nag-uga nga yuta ug patughaan ko ug mga sayaw diha sa disyerto. Ibubu ko ang akong espiritu sa imong mga kaliwat ug ang akong panalangin sa imong mga anak. No lang ka ibubu ko ang akong espiritu. So man nga panahon sa Kwaresma sa kuan manghigala, sa panahon sa kinibitaw kumpirma, ibu-bu ang Espiritu sa Dios dire kanato. Muna nga, importante gid ay kayo nga magpakumpirma. Nyalain tang mga pangutana mahigala.
pwede ba nga mo attend og mga prayer service sa laing relihiyon sa padang list nga kasal, Sunday service, bunyag, funeral service. Kuan, kanang kasal, pwede na siya mo attend ka dito. Pero og kanang mga Sunday service na murag dili na maayo, no? Kay ngano man may puruhan man nga makadungog ka sa ilahang ipagtudlo niya, lahi ra ba ta og pagtulunan. Kaya kana sila may ila po ng pagtulunan nga binasi sa ilaha po nga napamalandungan. Kita po mga Katoliko no na po tayo atua. So kung Katoliko ka nya mo anto ka dito, pasin unya malibog na hinuong ka kay maminaw ka dito. So ang mga buhaton ra gyud kung mo attend bang gani ta mapugsan ta ba kana mamirko kana bitong naikasal, we should not actively participate. You are there only as observer. Observer gyud ka. Oh, klaro mas may ganing dili na lamang gyud kay ang akong gikahadlokan basin bag madani hinuon niya ka mobalihin na hinuon niya ka kay sa ako na ginaingon lahi ang ilahang pagtulunan kay sa atoa kay ang atoa binasi man sa tradisyon nato nga nakatuna nato gikan sa mga apostoles o sa mga pagtulunan nga gikan sa magisterium sa Santo Papa o gikan usab sa Biblia. Ilaha Biblia ra man gyud na o kanang understanding sa ilahang founder. Kita na ati daghang kay gibasihan. So muna nga when it comes to listening to their service ay lahang mga seminars, ayaw na lamang kay malibog niya ka. Klaro, lalaing pangutana mahigala. Father, ang bata nga nakuha nya medyo kompleto na pagkatao, pwede ba nga bunyagan? Dili na. Sacraments are only for the living, preparing the child for life challenge. Alang ni antong namatay nga bata nga walay bunyag, we can only entrust the child to the mercy of God. No? Sa to pa kung may nakuha nga bata, hindi mo makuha usahay nga wala kumpleto na ba? Kanang porma na gyud bata, buna nga ato nga bunyagan dili pwede. Ang bunyag dawaton lamang ni adtong adunay adto alang ni adtong buhi pa. Okay, klaro. Nalay pangutana, kanus aman pader namo pahilugan ang among mga masakiton. Abi no sa Canon 1004-1, the anointing of the sick can be administered to a member of the faithful who, having reached the use of reason, begins to be in danger of death. Ato pa, naana in danger of death, pwede na, no? Sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14-15, kung may magmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mapahiuli sa iyang maayong panglawas ug mapasaylo sa iyang mga sala. Okay, klaro. Laing pangutana mahigala. Laing pangutana sa usa ka awit. Ang family planning, Father, alang lang yun ba sa pagpakunhod sa gidaghanon sa mga anak? Dili, oy. Ang family planning, matud pa ni Archbishop Romulo Balles, no, sa Davao, family planning is to plan for the future of the family. How to raise the children, sending them to school, teaching them to pray, and manage their finances. Sa ato pa, sa family planning di ay wala na nag-agad, wala na ang una gini mong tanawon ang future of the family. Sa ato pa naa gina sa dili kay automatic duhaon lagi nako akong anak dili. Tanawon sa nimo kung panalitan di ay og dato kayo ka nga bisan og 30 ka mong anak mapa-eskwela pa nimo, pwede ra na siya. No, okay ra na siya pero tanaw nimo murag dili jud ka murag dili kayo maayo ang future sa imong pamilya kung padaghano ni mga anak tungod kay minus-minus ang imong income o di imo gilamang mag-family planning gilamang mo. Pero katong pamaagi nga ipasubay kung unsay gitugot sa simbahan. No, klaro dili pod katong gitudlo sa inyong sentro nga tumaron mo og unsa na nang ipatumar kay para dili matawo ang bata. Dili kinahanglan nga katong doon na may mga gipangtugot sa simbahan. Pangutana lang unya mo sa inyo ko paro ko ha. Kaya ako warag dili kay ko suwito anang kabahin sa kana bitaw natural sa in English og kanang sa tawag nato ni ana, no? Kana bitaw gitugot sa simbahan ba. So kinahanglan ha. So again,
Ang family planning is for the future of the family. How to raise the children, sending them to school, teaching them to pray, and manage their own finances. Futuristic outlook for the family, and not only reducing the number of children. Muna siya. Dili lang kay jutayon jud nato ning ato ang anak tungod kay kapoy kay buhig anak dili. Kung makahatag baka og maayong kamugmaon, pagplano alang sa maayong kaugmaon sa inyong mga anak. Klaro, balik-balik ka lang nato no mga adlaw higala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.